Nabati na gayod sa taga Makilala, North Cotabato Province ang kainit tungod sa mga bitak-bitak sa yuta nga ilang nakita. Samtang sa Cotabato City, bisan init na pero feel kaayo nila ang kanindot sa ilang sunset. Nakatutok si John Paul Siniel. Sa school ground ni eskwelahan sa Makilala, Cotabato Province, makitang halos brown na ang mga sagbot. Ang kadaghanan, perte na gayong ugaha. Gani pwede na kini musiga kung pagasindihan. Nabati na dinhi ang dry spell nga sagad masinati kada bulan sa Marso. Gidahuman nga mas mugrabe pa ang kahimtang sa ting-init sa mga musunod nga mga bulan. Miyerkules sa hapon ning semanaha, gikagubdan sa daghang mga Cotabateño ang makadaning sunset nga masaksihan sa bahin sa PC Hill, Cotabato City. Makita man gud dinhi ang malapula og yellow nga kolor samtang perting lingina sa adlaw. Dihang kini palubugay na banda alas 5 sa hapon. Sumala sa mga residente, pasidaan na matud pa ang maong kahimtang nga summer season na tungod ra usab sa pagkabati nila sa sobrang init. Kada Marso sa kada tuig, walang tawan ang nindot nga sunset sa kahaponon. Sumala sa Pag-asa Weather Bureau, dahuman ang tagtuyot ning tuiga nga mulungtad hangtod Mayo. Ako si John Paul Siniel para sa One Mindanao.